Ihinayon gyud sa Department of Education DepEd ang pagpahigayon sa Central Visayas Regional Athletic Association kun Siviraa ang tinuig nga sporting event sa mga kabatan-unan din sa Region 7 una nang giuswag gumikan sa hulga sa coronavirus disease apan gikatakdang ni pahigayon sa Marso 21 hangtod sa Marso 28. Bato ni DepEd 7 Regional Director Soliciano Jimenez gikinahanglang mapahigayon kini agi sa pagpangandam sa palawong pambansa ug makapada og atleta o delegasyon ang Region 7. Gipasalig hinoon sa departamento ang hugot nga precautionary measures nga ipatuman aron masiguro ang panglawas sa mga partisipante. Usa sa pagpagandam sa nga ipaubos og seminar sa mga nurses ug doctors nga moabag sa maong sporting event. Of course, we do have precautionary measures. In fact, we have series of meetings to assure the public that all our athletes and all the attendees and spectators are really taken care of.